Oh, dawata rin kaldo ninyo. Rag rice cooker lang to na. Salad. Salad. Una na sa tanan. Wait. Nayari na la. Agarinula. To. Haman. To green. Kompleto. Naglami ag tuog mong dugay na kamata. Na. Saka gihimuan naman kog kuasang maguwang na tungtunganan og buwak. Na anda na anda na. Ana ipangpatang ang mga buwak ron ang i-arrange. Aron lami yun putinawon. Ah, pwede ka na lami na rin magpasunsyo. Yor! Dali tayo magpasunsyo, Yor. Kapag nga nagbuwak na, pwede makala ang paso-paso. Magpraktisan ba? Kala mo ko pa'y buwak ibutang. Ay, na-floor, tabangan ako hakot. Sa mga buwak. Nanaga mga libur. Paso na ninyo. Karang malami. Dali ko na yun. Nasa inga na tanan. Lai ba tanawon lir-lir ba? Na mao nag gipanday sa maguwang na karon tuktukos manok. Mutabang kog hakot. Sabang. Kaya hindi di mamao. Diyan. Siling. Wala pa. Daring ka nang nay. Pasok ko rin koronan ko eh. Uy, nalami na. Jirawat, good jirawat. Ha? Kamu ka. Ha? Ka. Ako na. Dara ba sa kaduha? Tawa maghakot. Dawat, dawat. Dawat, dawat. Grabe. Itsa na, itsa. Itsa. Ala. Nalipa man ko sang putangan nagbuhak kay lamiun. Gugma. Gugma. Ano na? Priority na mga lamiin. Kapag luto. Lami sila nga kani ha. Fruit salad. Fruit salad. Diyan. Apa naman na? Salam. Fruit salad. Fruit salad lagi din ha. Ito lagi ng salad. Ah, ano, palitagpat og kuan ma na ka mamisukuhon. Ako na po, mamatay na po ng buwak. Uy, kanina man ni buwak. Balin-balin yun. Buwak na lang. Lubi-lubi man eh. Uy! Katingin ang hinatag, Ginoo ko. Lami nagsisag buwak. Buwak na, mayulit. Nanay buwak nga pution nga na. Puti. Nga mo na, naboy bayulit. Ayun oh. Hala na lami naman di ay. Hala. Gwapo ba, gwapo? Gapo man dai floor. Tara nga na imong kamera kayo ana. Ba sila yung isnik-isnik? Isnik isnik. Mga isnik plant ba? Tari kay Gwapo man di ay. Ya. Ya gwapo. Isilong naman ang mainit na. Isilong na pala sa mainit na. Silong na lang ba? Naitag si Manang. Silong pa man. Isilong lagi. Kaya ang riwentan. Pandong eh. Palitin ang mga kumpado. Dada, yaron siya. Sa kayo nabutang. Yung ano itong gila na bitbit nga nito, ni hadad to, nga ni. Parang may magsibudas. Kala, katilian ako isilong po sa mainit na. Salad lagi, salad. Buhay pa sa patumi. May nga daw. Gani ba? Mautang na. Hala, gwapo. Diri kay gwapo, diri kay heart heart. Mo na yung gianga dyan, di pangadto ako pinangadto dani. Ang hatod. Ha. Ako pinangadto dani, zug jama jama. Kaya yung rice cooker. Ano magkita? Ato na rice cooker na. Kaya mo ito na. Rice cooker. Why? Labi buhay na. Nami buhi rice cooker. Rice cooker. Abi kaya nang salad. Ana ibalhin. Biscuit. Ibalhin na sa itimon. Awa, okay. Iko. Awa. Ibalhin na gyud sa itimon. Para maros ka puso. Hala. Dai, lagi. Nalami na. Ito sa cellphone. Kana kay lami yun. Ato na sa sabay. Ang ihad. Sabay, wa man mo hindoy dani. Hinuon pa ng tiri. Brasi sana. Para lang isa isod. Isud lagi ning duha. Pagsud lang na ina. Kara. Napa ko na. Wa naman. Surot na. Napa ko na biskwit er. Biscuit na rice cooker na pot salad. Oh. May Uy. Uy, kana. ka nagikan. Siya taga mi karong adlaw ah. Nag-arnis mig buwak dali ningabot naghatdan mig santol. Santol ka subay. Kinala pa siguro ni magtanom. Udaghan. Biskwit. Pero dako kuan butanganan sa buwak di ra ka igo. Biskwit eh, biskwit. Naa pa fruit salad. Labi ni among buwak kay sari-sari. Rice cooker. Na rice cooker. Amin na rice cooker. Ano dyan tanan nilang agan? Pati rice cooker, kitam na nagbuwak. Yapay, hindi nagbugas. Asa ka sa muhugma na. Tubugat. Oh, labi galon. Subay labi. Galon oh, galon. Galon. Ay lami una. Yay! Galon galon. Rice cooker. Tapay arnula di ay kamayor gubutang. Oo, ano to kay wait lami nang. Anang palitan ug anang politilin ug nanay mamiso. Taban! Uy, kinukuha na. Ay hanid sa kamo aron sure. Ay lami una. Hala lami una gajud. Oh, dawa tari kalderilyo, rice cooker nang to na. Salad. Kalderin. Agarinula. To. Taban. To green. Kompleto. Lami lagi. Hindi man ikaw naghakot. Ako mo pinagtanong kamo may hakot. Kaya mo may tamnanan duha. Sa kusina. Good. Hala kay ba ko na ibalhin naman ang dago nay. Dapay kabo. Asa man yung balhin nga mura ko, manasa dili man na. Yor, dapay kabo yor. Agarinula ni. Wa na bagay sana ni kana lamitam naguwak. Wa na guys anani, ano si po. Pampir. Pampir ko nung. Pampir na raman tananay kay patig arinula gitam na nagbuwak. Wa na pati rice cooker. Anong tani magdungag. Di ara pa na siya. Nasa na? Karang dago na di ara nang dagas kilid nay. Napa plura. Gagmay. Tuwa snake plant. Wala ba nan awa nimo gitanom? Napa na. Bigyan ang tamanan. Kana. Kani ba alibang bang. Apil pa man na. Di pa kuno yali bang yor. Alibang bang. Ano ba na hindi pa nga ando na ini? Bihasa. Uy, ay sa nagikan. Nagkana sa eh. Hala lami una. Tama na. Uy, di di ko mutuo din ang ikiri dyan. Huwag ka ko mahilig ang sama dyan. Ikiri ka dun. Huwag ang tok na. Ah, Ya sa mo tong duha plur. Sud ay to plur pang sud. Nay apil og hado ris gawas kay atan ibot ang ibutang sa sud sabay. Plur. Kani bang snake plant ato ni sud sabay ibutang lagi. Butag. Luwi sa nasudlanan. Kay gibuki. Ginawa mga nagustaran ni. Andiyan akong daghana gamay pa mana. Bangat pa. Ikaw ga jud. Nga man ni gamay pa, basta kina ah. Mao na ni, gamay pa lagi kang buwak na ah. Kinahanglan pa ko magtanom og daghan kay agbutanganan ara pa man kaluog. Kaluog. Kasi rula po na to. Awa ni na. Red cooker. Atong mga kaldero tir. Panam na. Gwapo jud. Pila po ng kaangdang. Palit ko dang. Pilahan pa po ng inyong buwak. Aka ni tag kuan ni. Biskuit ona, biskuit. One tag 2,000 ni. Kani ang biskwit. 2,000 lo po te. Ah, ko dang. Aka ni tag 1,800 ni. Nagpila pa ng kuan, rice cooker. Kanang rice cooker, 3,000 kay. Ang kanang nabis kong biskwit. Mahalag sa na ng 3,000. Ang rice ko, 2,000 na. Kanang kuan kalderin. Kalirin, pwede ba nakarangagan? 5,000 na. Ang lipasa, mga na ako. Kalami una. Ang nanis ng mga buwak, pero ako ang naging nanay. Rice cooker ang gitamnan. Rice cooker ang kaldirin. Ako ang pangnanay, arinula. Ang gitamnan na naman. Esang, mo naman lagi balik da daning kuhan. Kulitilin. Ako na kanang itumon. Dani na ko sigpud sa kada adlaw. Di ah. Lami en dri. Kanahan ko dani. Para man ni pagsunod sa bahay ni. Kay snake plant pa ni. Kalain si Mayor snake plant ug mga dahon-dahon. Hihi. Ano lami una nay. Ag lami din og puro itim tanan floor. Karo once sa uniform. Lang lipatsa ka nakakuha sila sa santol usa ka bagan. Salamat dati mo ni Kararing Santol. Ka. Para daw kay agda mga tao lagi na murag og santol naman ang. Murag og santol pura may pud na. Bilingkuran dito sa kabag. Dito na makalibang. Kag liso mo ko ana, babag nanay. Nga po ko di ah, kampo ko santol. Solo pila. At anong kulay Teke. pa? Mura man lagi itong unang namaot sa Kamit. Kamit buaw. Muna ito pa mahapon yung ito panyapon. Kaya dugan-dugan dugan mo dapat mo lamang gusto dito. Muntag na saging sa waag santol. Kapoy lagi taon nagpanguan sa buwak kay. Grabe mas tiri makadag. Sugo ka. Di man magsilbig pa hinay-hinay. No? Yeah. sila may mayor. Ang santol nilang gi parisag saging. Karon po ka katangan. Di lagi ka diri kay mong tuluan sa pagpalit. Ni imong santol ha. Imong santol imong nga nag imong kutsilyo. Adyo nga na kay di ma. Tarang man jud to nga na kay kontrolado sa ako magko. Asin koy. May panitik ko na. Tita puro Pila na may pagngana. Panitik ko tako ami. Jadi na kunuhay ko ninyo pakanan magsigar kog panit. Ami panitik ko tako. Panitan ka na, kadyo kay maaga ka sa ospital ikaw ang panitan. Inapanitik ko og santol, Tita Purami. Asin koy, asin. Yeah. Wala tayo mga flor. Ano ka nagbisyo? Ikaw ka mo nga na pulisir mo na. Anong lisod man nga mao man nunay dali? Oh, pila na nga na. Masamdan ko diha. Ano masamdan man? Dag mo dito na ti. Ano mo dito man nga paggan mas imong kumagko, ha? Ha. Hala kuya Wun. Nay mukan ko ni tako. Lata. Nabagun ari. Nabag na pagtago. Kuya Oman. Panit ko nga na probe. Di gwapo kung kinuha ano. Hala marami kan sige nagpanit okay, huli. Panit ko flor. Anak ko. Yor. Ayo mayor panit ko. Gawa ako. Mutbut. Naa, manang man ikaw. Hala ni mo panit. Kapan. Dari ko ning panit. Sakpan dari ka nagpunit. Sakpan. Parang lataan naman eh. Asin to? Una. Overripe. Ako re. Ami nang liso be. Kaya kay bagong pinupo. Magugdaan na ni. Ba. Kuya ito yung pinanitan flor dito ko kabog nga na. Nga ni mo eh, lami kay erong di na. Dali ra. Di mo nang. Ako na pud ni sige mo. Ako na pa ako balik limang ko. Dira, Ako mo na. Di la ito nabunog ni pagtagak. patapos ang kuya na sa tanan. Nabangga. Ay sa kuan re panit ko nang liso ah. Gabot sa sigalan ko. Palihog ko dia. Atopos koy. Naghanap Atopos pinanitan. nang ka. Buho. Balik Palihog ko ato sa joko ya kanito lang amon. Nagamo ko sa buwak. Basig malaos. Buan mo. Nga nang gugahati. Binali. Lisod mo kayo. Dagang ito ba ya? Ikaw? Nasa? Wala to nilingaw. Paniti ko tatiri, kanang tamis tatiri. Ikaw panitan? Delikado. Tamis man. Pwede sa kong sabor. Kanang tan. Ang banda. Grabe duga man di mo matag popo ni jang buwak di ay. Ah, agapon buhi pa. Nja. Kani Abi? Nalaos ba? Umulaos ni halamang isilong. Abuhi na dahil ni.